Balo ka kung manambok ka, mingon ang mga tao nga nagpalabi ka og kaon o digani na pasagdan ka sa kusina. Kung magniwang pud ka, mingon sa bang mga tao nga nagmasakiton ka. Kablo kung magsanina ka og nindot, mingon ang mga tao nga feeling dato ka. Apan kung magsuot og kag simple nga mga sanina, ingnan kanila og kabus, walay fashion o jijimon. Kung seryoso ka, ignon kanila laay kauban. Apan kung hingatawon pud ka, ignon kanila walay buot. Kung isulti nimo kung unsay naa sa imong hunahuna, ignon kanila way batasan, labi nagkontra sa ilang gusto. Kung wa kay uyab, ignon kanila mingaw kayo imong kinabuhi. Apan kung naapong kay uyab, ignon kanila nabuang na sa imong uyab. Kung naglisod ka, ignon kanila nagtinapulan. Apan kung makabaton po kag daghang bahandi, ignon po kanila matapobre. You see, bisan unsay imong buhaton, kanunay silang naay ikaingon. Usa ka pahinumdom nga buhata ang tama ug makapalipay sa imuha, na dili mag-agad sa ikasulti sa ubang tao. Dapat magpabilin kang bida sa imong kaugalingong storya ug dili ulipon sa kung unsay gusto nila. Maayong adlaw.